Hello guys, good evening. Ako si Nini Gargar, muhatag na po ninyo og weekly horoscope. Di ta maglangan guys, magampo sa ta ni Lord. Lord, thank you for the blessings, thank you for the gift of life, thank you for everything, in Jesus name, Amen. Ng Father, the Son, Holy Spirit, Amen. So karon guys, atong ipadayon ang weekly horoscope. So, ang nataw sa Aries, mahimutanon og bulay payon siya karong adlaw na kita niya unsa katahom ang kalibutan kung dunay magpangga kanimo. Din Taurus, ang Taurus aduna po'y pagka burukinto o burikinta. Dili siya pasulti, so gahig-o. Apon iyang gagahig-o, bright siya pero di gyud mo tuo. Kuan ba kanang matinumanos sa gusto, karon nga week siya matinumanos gusto, di masugo, basta magbagulbol og sugoon, di mo tunong, bisan unsa na lang, mao nga kining iyang kinay karon ra nga week, pero pag next week na magdagan-dagan mangutana pa kung unsay isugo, kung unsay trabaho ug ban pa. Karon lang kay mura siya nay mga kasol ngayang gibati karon nga week. Then mga tuta sa Gemini, ang Gemini usab kalit kini nga nahit kugang sa mga balita og kining mga balita makapaepekto gyud sa iyang kinabuhi ug kinahanglan nga ang balita kinahanglan mosalmot siya alang sa pag-alagad. Then we'll go to Cancer. Ang Cancer, maayo man iyang panginabuhi apan tungod sa iyang kagastador, wala na siya mahikap panahon sa kinahanglan. Mga ang Cancer kinahanglan gyud magbag-o, no? Dapat kay busala siya mo budget alang sa mga baranan sa kalit nga wala niya palang ha. Then kaning Leo, sa Leo na ta. Ang Leo usab kinahanglan mag-amping sa iyang panlawas. Na siya gipang bati nga wala gitagad. Busa ampingi imong panglawas Leo alang sa imong alang sa imong kaagalingon ug sa imong ugma. Kaya ang nagtan-aw nimo imong mga pag-alagad, imong mga anak or imong mga kasuod, naasol nimo kay gahi ka kay utok nga maor padayon sa imong mga maintenance unsa ba kini ug sa imong gibang bati aron ka mahimong maayo imong feelings ug sa panaghiusa malipayon ka. Then Virgo. Ang Virgo usab dili siya katarong karon sa panginabuhi. Daghan kaayong kasol para niya. Og ang iyang kasol tungod sa panalipi ning samo tungod kay daghan siyang gastuhan tungod sa iyang pagkamapasagaron. Then Libra, karon ang Libra malipayon kay tungod sa na-accomplish niya nga unsay iyang na-achieve niya og na-accomplish ang tanan. Kung unsa ni mahimot siya kaayo tungod kay pinaagi siyang pag-ampo og pag-alagad nahimo siyang usa ka talagsaon. Then Scorpio, ang Scorpio kahasol kabala ka ang iyang gibati karon. Pero dunay mga pag-alagad nga nindot og maong nakatugad siya kung ikaw magpadayon sa mayang nga plano nga imong imugna, mahimut-anon ka sa umabot nga adlaw ka ikaw mulambo gayon. Then Sagittarius, ang Sagittarius usab dili siya kasabot sa iyang gibati. Nasa plano sa pag-uswag, nasa plano sa paglangyaw, pero di pagyudon may tabo alang kaniya tungod kay daghang kakulangan nga miabot sa iyang kinabuhi. Then Capricorn. Ang Capricorn usab kalit siya nga nag-uol sa iya og nabalaka. Kay iyang gipasidunggan untay ang kaugalingon alang sa iyang umabot nga palangga apan pakyas tungod sa iyang pagpasagad og dili na siya mulambo og siya magulanon karon nga week tungod sa iyang binuhatan. Then Aquarius, ang Aquarius kalit siyang nahiupnol sa mga balita. Mahimong maluoy siya sa iyang kagalingon tungod sa padingkamot, sa mga gastos ug uban pa. Wala gyud siya magtungang maingon ini.
Mahimo makasapit siya sa kalit apan dili kayo ubay-ubay. Hinoon sa umabot nga panahon bulan sa Abril, Mayo ug Hunyo, kanang tulo ka bulan nga umabotay diha siya makasapi og ubay-ubay. Og dunay makikita niya nga tawo nga kanhi iyang ampingan apan nahanaw og karon moabot sa kalit nga wala siya magdahom. Then Pisces, ang Pisces na siya plano sa paglangyaw apan tungod sa mga kakulangan dili siya makadayon og siya may puyo na lang og nasol sa iyang mga binuhatan sa miaging panahon kay dili siya makadawat nga dunay kapakyasan maabot sa ayang kinabuhi. Okay guys, nahumanag yung ko sa akong horoscope no ninyo para sa inyo akong task. Mayon ko kini nini Gargar. Ngayon shout out to all my followers. Shout out to my beautiful family, relatives and friends in the Philippines and abroad. Shout out sa nagpalog yun sa ako sa horoscope no. Okay, ni Nini Gargar, moingon, goodbye. I hate to see you go, but have a good time. So long I miss you there, I know, but have a good time. Have a good time to all of us, guys. God bless. Magandang buhay po. Mwah.